Trusting you.
Diyos ko, kinahanglan ko tubag. Pangutan na sa sakit na isa, tutluwi ko sa masaka. Sunan, matang karunugunya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo, nakalibot. Atong tulmanon, oras sa ato. Pag-aaral ko silang isyo na waray ka na puntan sa Diyos. Magdisinir na ganita ng servisyo sa ato ino. Pangyawa, pangita o pamagi, over na mura-mura mo, lugiya sa Diyos. Aminan, kanya, alibrawin ang nagpulog sa mga anak. Inakot kalimutan. Ang kanang mga kalisod iyang isipin. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo musuportar sa atong SS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris kagayaan di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier, kamo yun ang moridere. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usausab nga paagi, nga kamusab makasuportar sa atong media ministry, pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. O ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation, kadang wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din eh. O ang katapusan nga gusto na i-promote mo, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, o asa inyong gusto. Apan akong balikot. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo, nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Vespers Meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry
makigkauban kaninyo ng pipila ka mga gutlo niining atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kini ang paghisgot sa mga butang pulong sa Dios nga nahanay pinaagalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, magpadayon gihapon kita sa ato nga leksyon. Sa kanunay gibalik-balik ang pulong crucible. Ug aron mahinumduman ninyo ang crucible usa kini katunawanan. Tunawanan sa metal or sa chemical. Nga ang chemical or ang metal nga tunahon ibutang sa crucible, dayon ang crucible ibutang sa may kalayo nga nagdilab. Mao nga kining crucible simbolo kini sa mga kasakit, mga kalisdanan, bisag unsa nga mga negatibo nga paghitabo sa kinabuhi. Mao na gitawag crucible. Ang atong leksyon na gingon, makahulat bisan diha sa crucible. Igsoon ang teksto lang daan, lalong kayo kahulugan. Makamautang muhulat. Kanang atong gipaabot nga si Jesus, makamautang muhulat bisan ang atong kinabuhi ginaayan, ginasanglag sa crucible sa kalisdanan. Og ang usa ka edisyon, ang iyang usab nga title mao kini Learning to Wait. Ang pagkakataon sa paghulat. O kining atong paghulat dili ni masayon. Kay magkaagi kita og mga tunawanan sa atong kinabuhi, mga kaigsoonan. Tungod niini, ang tabag ka nato na gyung Galatia 5:22, ang bunga sa espiritu mao ang usa, pagpailog. Pagpailog. Kung wala kita nining pagpailog mga kaigsoonan, di kita mulahutay o hinulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Kung wala kining pagpailog sa mga kalisdanan ng atong magyan, sa mga crucible ng atong magyan, di na ta magkaulat, mubiya na ta sa mong pag-alagad. May eksperimento sa usa ka scientist mga kaigsoonan. Ang mga bata nga nagpanuigon o upat ang upat katuig. Gi-eksperimentuhan sila. Wala ko kabarog, pila ka mga bata, basta grupo sa mga bata nga upat katuig ang panuigon. Ang seleksyon na yung marshmallow, pero mas mayatali, arumasabta na to, ilisan na to ng marshmallow. Kadili man ang tanan, magkasabot kung saan ang marshmallow. Apanigsoon, pulihan ko nagpulong bubble gum. Okay. So ang bata, gihatag bubble gum. Unya, nagingon ng scientist. Okay. Hulatasan ninyo na, ayaw sa ninyo nag-usapa ang bubble gum. Kay kung kita sa'yo makahulat sa akong pagbalik, makahatag ako bonus kanila sa lain o sa nga dagang bubble gum. So, dihara ng bubble gum sa inyong kamot, hulate ko, kabulakaw ko, pagbalik na ko, ayaw sa inyo kauna, ayaw sa inyo usapa. Kay ang wala mag-usap sa bubble gum, makadawat og premium ako, dugangan ako bubble gum. Nila count scientist. Amin yung mga kaigsoonan, mamuot ko sa mga eksperimento na ay mga bata, wala maghuna-huna ang gitawag na dugangan ng bubble gum. Pagpakahawa ragyo sa scientist, usap na yun. Usap yun. Wala maghuna-huna itong gisaad na dugangan ng ilang bubble gum, inigbalik. Pero na ay pipila. Na ay pipila. Wala agad nila usapan ilang bubble gum. Kaya nagpaabot sa sad sa scientist na kung mabalik, mudaghan ang iyang bubble gum. O wala diha, mahuman ang experiment. Sa diha nga nagkadagko ng mga kaigsunan, kining mga kabataan, gisundan kini. Gipanidaan paghihapon. O unya, nakaplagan mga kaigsunan, na pagpangadagko na itong mga bata, ng eskwela na, ng empleo, nakaplagan, paminan yung mayo, kadtong mga bata nga gihatagag bubble gum nga wa gyud nila usapa ang bubble gum kay naghulat sa sad sa scientist nga dugangan ilang bubble gum inigbalik sa scientist kadtong mga bata nga naghulat gyud
maoy mga malampuson ng mga kabataan. Perte mga kaigsoonan ng leksyon atong makuha. So naging mga scientist, nagmalampuson katong mga bata kay makamaw sila mo sa muhulat, nagpasabot doon na sila ay pailob. So kung naay mga challenges sa trabaho, makapailob. Kung naay singka-singka sa boss, makapailob. Nganuman, mapailubon tong mga bata. Busa mga kaigsoonan sa atong kinabuhi, ingon usab ni ana. Ang pagpailob mo ay atong puhunan. Ug tungod sa pagpailob kita, mahibalo maghulat sa gisaad sa atong Ginoo. Mao nga diay nag-ingon Ginoo, kinahanglan nga kita magmapailubon. Kana bang makahulat kita, mga kaigsoonan. Kaya nga itong Diyos, mapailubon man po. Sumala sa Roma 15:4-5. No? Amin ninyo sa makadaghan, na yung mga tao nga di makahulat, unsay gisaad. Di sila makahulat, unsay gisaad. Labi na mga kaigsunan, masukog yung punta ka ng may gisaad na to niya, wala mo abot, mga kaigsunan. Maglagot yung taniana, mga kaigsunan. Tungod nini, madali ta mga kaigsunan mabalo ba, ma-frustrated ta. Kung unsa nga itong kipaabot, dugay ni abot, stilan mga kaigsunan, mawadang tagpailob niya na. Unya, mga kaigsunan, kung magabati ta sa iyo nini, adunay dakong problema na to sa atong dakong pagpaabot sa atong Ginoo. Kung ang atong batasan ni ining kalibutan na, di tama ka mumuhulat, di ta makapailob sa paghulat. Pag-apply nato sa atong paghulat, sa pagbalik sa atong Ginoo, maproblema ta. Kaya wala tayo pailob, mga kaigsoonan. Abi ninyo kining paghulat, abi ninyo laay, makalagot, usay makapasakit pag yun. Sabot ang amon ng orasa, magtagbo, hasta dugay, huwag yun. Tagpila ka oras, una niabot. Kining pagpakakato na to sa pagpailob, igsoon, dili baya yun naman sa yun. Usahay magabati ta, na kining pagpailob, usahay ka mabugat na pagsukod sa atong pag-alagad. Busa, samtang kita nagpailob, adunay atong buhaton, nining duha ka mga butang, usa ang atong buhaton ini. Samtang kita naghulat, adunay mahitabo, duha ni kabutang o gaungusan ini, posible nga mo'y atong kuhaon. Una, samtang naghulat kita, ang atong una-una, nasa focus nga unsa, sa gisaan. Unsa nga atong ipabot? Unsa nga atong ipabot? Apa sa pikas nga bahin, naayusab, na samtang nagpabot kita, wala kita maghuna-huna unsay gisaad apan ang atong gihuna-huna nga kulbahin ang mga atong gibati kadtong nagsaad. Kadtong nagsaad, mga kaigsoonan, nga atong makita. Kining paghulat og dugay, mga kaigsoonan, di ba gini makahimo na itong maayo nga tao? Apan ako mong sultian, kung makamaulan ta muhulat bisag dugay, ma-develop ang atong pagsalig. Na muabot ragyod lagi na, bisag usahon pa. Kung kita magsalig sa atong Ginoo, na atong ibutang ang atong kinabuhi diha sa iyang kamot. Mauro na ato. Magkamaw ta mong salig sa nagsaad, entrego na ito na. Bahala kung sa kadugay siya, mabot. Kung atong ihatag atong kinabuhi ng ato ni Grisos, nan kita makasalig, na dilig yun niya pakyaso ng iyang saad sa pagbalik, mga kaigsoonan. Busa, maayo kinialang ka na to, gabi sa unsa kalisod, unsa nga krusibol sa atong kinabuhi, ang ato lang yung paglaw mo, nagtuota sa maunang saad. Sa Roma 5:6, mga kaigsoonan, sa Apostol Pablo ng Imon, nga si Jesus mianhi siya, sa nagkatakda nga panahon, kadang insakto nga panahon. Huwa po niya ina, nga nung nga insakto nga panahon ang pag-anhin ni Gunisos. Wala siya maghatag katarungan.
So, Igsoon, mangunta na ta, nga nung nainsaktuman nga panahon pagbalik ni Ginoos, nakabayo pa may gisakyan. Ha? Nang magdalagsulat, dagan pa man, maghatod. Karunong ta siya ni balik. Kaya ang cellphone perting, dali aragid mong kailap. So natin pangunta na yun na, nga nung may mas Pablo nga mauto yung sakto nga panahon. Apan lain nga pangunta na, nga mao kini ang nagakutaw sa utok sa tao mo. Nga nung adugay man, ni balik si Jesus, sumala sa iyong saad ngayong luwason ang kalibutan. Nga naman. Nga naman, nadugay magigit siya ni Anhi. Aros pagluwas sa mga tao. Pila ka mga tuig, gikas pagpakasala, hangtod nga to sa Bethlehem, hangtod sa Calvary Cross. Nga nung yung mana kadugay? Apan ang lain pangunta na tumahong, nga nung nadugay na mampod si Ginesus mo balik, sumala siyang gisaan. Kinigsoon, muna ang nakakutaw sa pag-alagat sa mga tao nga di na makaulat. Nga naman, kadugay ba ba? Sige, litagwali, ano yung may tungkol sa pagbalik sa atong ginawa pa malaging balik? Apan ang lokal nga mabugat ka pangutana, muna, nga nung dugay man, gitubag ang akong pag-ampo. Ginoo, 20 na katuig akong inampo ng akong banang, unta magtinarong. Wala man yun, Ginoo. Nga nung dugay man, gitubag akong pag-ampo. Pagkadaghag, pangutana na ito, mga kaigsunan. Adunay daghang mga katarungan. Nga nung kita maghulat samtang kita nagabuhat sa pag-andam sa mabalaton nga gipabuhat sa atong Ginoo. Una, ano nga? Mga importante nga katarungan nga nung kita maghulat gayon samtang nagabuhat kita sa bulhaton sa atong Ginoo. One, ang paghulat makatabang kini. Ang paghulat makatabang kini mga kaigsunan ng atong atensyon wala sa mga butang kung dili tuwa sa atong gihulat mga kaigsunan. O sana nga makatabang. Ha? Daghang mga leksyon na atong makuha samtang kita. Ikaduha mga kaigsunan. Mao, na samtang kita nagahulat, atong masabtan ug maayong unsa ang atong niya sa kasing-kasing. Samtang naghulat ag dugay mga kaigsunan, masusi na ito ang atong kaugalingon unsa gyud sulod ning akong gibati sa akong paghulat. Ikatulo, ang paghulat mga kaigsunan, magatudlo ka na ito na mapailubon. Ikaupat, ang paghulat makahatag kini kanato og kalig-on sa atong pagtuo ug mutubo ang atong paglig-on sa paglagad. Ikalima, ang paghulat maghatag og panahon sa Dios. Ang Dios nakahatag og igong higayon kanato sa pagbuhat sa mga bulhaton. Sumala siyang gitagana alang kanato. Adunay daghang mga katarungan. Nga nung mga kaigsoon nga kita maghulat? Ikaunong mga katarungan? Ang ikaunong mga katarungan mo kini? Tingali, gikan sa atong paghulat hangtod karon, wala yun ka kita makakita o katarungan nga nung nadugay man yun eh. Wa yun masulbad kini atong pangunta na nga nung nadugay man yun si Ginoos mabalik. Igsoon, tungod din nga pangunta na nga di na ito matubag, mutubo ang atong pagtuo. Huwag man tayo mahimo. Nagtuo tanga mo balik, huwag pa man yun. Liso naman ni atras. So ang ato, mugunit as pagtuo. Sumala sa iyang gisaan. Mga kaigsunan si Samuel, nagdihog kang David. Dili pa siya himkod. Dili pa siya himkod. Bayong-bayong pa. Gidihog na siya ng hari sa Israel. Si David nasayod nga siya na may hari nga sumusunod. Apanwa dahil siya na mahari, dugay ng mga panamang daghang prosesu. Daghang kalisdan ang iyang nagian, una pa siya mahari. Tarawara, gidihog na siya ni Samuel nga mahimong hari sa Israel,
Pero na may hari nga si Saulo, girekrut si Samuel, dere ka dong, ikaw tigtugtog sa kum alpa. Kaya kung masuko na gani ko, tukaray yung alpa, karo mong kalma ko. Unya, si David mga kaeksyonan, sa daya ngayang napatay, si Goliath, nahimo siyang, unsaman, hero bayani, mas nilang yung gidungog yung David. Dapat unta, manguta na ito si David, Ginoo. Usa pa man yun eh, oh, dagana kong fans. Dagana! Muna nga magbantay mo sa mga eleksyon na to, kayo sa'yo na imudol ni mo, Brad, nanong nga magkamatigulang dapat ikaw ba yung angayan? No, kita po, mutubo na itong dalunggan. O bisan sa mga pastor, na imudol, pastor, nanong i-dili man ikaw may na presidente? Pagka ngayon man mo, adawara, dako dahil na itong dalunggan na yan ang mga kaeksyonan. E ngunin yun eh, sinabidigsoon. Dapat unta, mayingon si David nga, dagan akong fans o. Sa kalipay nila nga napatay na ko ang higanti. Ako na unta mo'y hari, apa si David wala. Kay si David makamao, muhulat sa isakto nga panahon. O karon, hatabo na yun, sa daya nga ulitaw rin si David. Nangita nagpamaagi si Saulo ngayon patyon. Kay nasayot si Saulo nga si David, mauni ang mupuli kaniya, delikado ni. Huwag din niya mamatay. So tungo din niya mga kaigso na nagtago-tago si David sa kamingawan, sa mga kuweba, sa mga bato, sa mga kalisdanan niya agian. Balaw mong pila katuig na siya nagtago-tago. 12 katuig na nagtago-tago. Kay gusto siyang patyo ni Saulo. Sa duha kay gayon. Dihan ay duha kay gayon nga pwede na patyo ni David si Saulo kay nahikatulog. Pero igaw lang siya, giabisan tong iya nga sid-sid sa sinina. Og ang ikaduha, katong iya nga sulanan sa ilim ng tubig, iyang ikuha. Ilhanan nga, dunay higayon nga pwede na si David, mupatay kaniya, panuha niya buhata. Wala. Aminin mo kung ipatay ito ni David, hari na dayon siya. Kaya gidihugit siya nga hari. Pero gison, maayarag yun si David, makamao muhulat. Busa ka mo, panahon sa eleksyon, panahon sa constituency meeting, paghulat mo. Paghulat mo. Okay? So wala gibuhat ni David? Wala. Wala siya gibuhat, arumahin mo siyang hari. Wala yun. Wala siya mga panya, wala. Mga kaigsunan. Akong balikon, paminom mo. Wala si David mga panya nga mahin mo siyang hari. Busa ka mo diya sa mga daplin-daplin, ay mong text-text. Panahon sa eleksyon. Kini may atong pileon nga tigulas iglesia. Kini may atong pileon. Niya ay linya o, presidente, treasurer, executive secretary, directors sa constitution meeting, nilad kaayo-kaayo na nga talanaon. Busa mga kaigsunan, ang kinabuhin na David adun eleksyon. Ang nakuha nga punto sa atong eleksyon sa kinabuhin ni David mo nga ayaw saknita. Unsay wala pa ihatag sa Dios karimo, maghulat ikaw. Si David, gidihog na nga hari, apan wa gyud siya musakmit sa kagamanan ni Saulo amay mo siyang hari. Kaya ang makuha na itong eleksyon mo, ayaw ninyog sakmita ang katungdanan nga wala pa ihatag sa Ginoo nimo, maghulat ikaw. Kinigso na abin ninyo, mga gasa nga kinigihatag, ang gasa gikan sa Dios, mo'y super ka mga ayo, mayo mga kaigsunan. O ang gasa nga gihatag ka nato sa Dios mo, ang pagpailog sa paghulat. Pagpailog sa paghulat. Adunay duha ka tanom nga gihimo nga illustration sa atong lesson. Di na ko ni palabyon nga illustration sa atong lesson. Kanang beans bitaw, ibutan na itong munggos, ibutan na itong balatong, no? Ingon na pagtanom ni mo anak, basta paspasan ni mo tubo eh. Pagtang paspasan mo tubo, mamunga na yun po. Samtang ang liso sa balite, dugay kayo mo tubo ang balite.
inanay kayo. Daghang nang nangamatay nga beans, mga kaigsunan, ang balite, gamay pagyod kayo. Apang kung imong ikumparar, ang kusog na mutubo, mga kaigsunan, pagpamunga, laya patay. Aparehay balite, nga dugay mo tubo. Labang kadugay. Apan mabot na ganyan pa naman, nga mudako na. Bisag unsa nga bagyo, mga kaigsunan, malisod malukat ang mga balite. Dugay ang pagpatubo sa balite, mga kaigsunan. Dugay. Mao ni mga kaigsunan ang atong pag-alagad na kinalantag paghulat. Kay kung makabaw kita mulat, muligon ang atong gamot. Makamauta mulat. Apadano na yung mga leksyon, mga kaigsunan, ang mga tao nga gadali, bitaw, di makahulat. No? Di makahulat. Nagtagbo na ang duha ka grupo dito sa Bukid sa Carmel. Ang grupo ni Baal nga gipulayan ni Hari ni Queen Jezebel, mga kaigsunan. Okay, nana. Niya po si Elijah. Kuntis na sila kung kinsang halad ang pagkasunugon. Pinagis kalayo gikan sa langit. Nana, Ikson. Ug rebelo kita sugila nun. Nga wala gyud kalayo nga nanaog sa pag-ampo ni Baal. Mga sakop ni Baal, wala gyud kalayo. Apa si Elijah, gibubo ang pagtubig ang halad. Pag-ampo ni Elijah kausara, pat, gilamoy dayon ang maong halad na sinunog. Busa mga kaigsunan, sa diha nga nakita nang ang Diyos ni Elijah, mao gyud ang tinuod. Ingon si Elijah, ala, sige, Elijah, sige, pamatyan ninyo ng mga saserdote ni Baal, mga medinaragna ni Baal, mga sangkop ni Baal nga nag-worship, pamatyan na sila. Aron sila makaila na usaray Diyos na atong gilagaran na tinuod. Kung atong tanawon mga kaigsyon, magkakutong perting liguunag yun na Elijah. Perting liguunag yun. Kaya itong pagtagbo na yun, Carmel, gamay na yung tao na nakiguban ni Elijah, nibali lang ang panahon. Sari ang aking halad mo, gilamoy sa kalayo, nibali ang mga tao nga ito niya. Murag ba ikaw pagkaisog na yun, Elijah? Mauni ang maligoon nga tao. Panigsoon, pagpakadawat og news niya, si Jezebel ang reyna nagpadala og mga tao nga mupatay kaniya ni bate sa kadlo. Milaya siya mga kaigsunan, milaya siya. Miato siya sa kuyba. Dirigi ka siya sa norte, nidagan siya paingon sa south mga kaigsunan. Kaya ang Mount Carmel niya sa north. Samtang yung gidaganan sa Beersheba dito sa south. Parting layo ah, mga kaigsunan. Ug sa nagtago-tago na siya dito sa cave. Paminaw niya ang pangutana sa Ginoo. Elijah! Miadto siya ni adtong kagabion sa kuyba. Ug ang Ginoo nangutana kaniya, Elijah, nganong ni aman ikaw dinhi? Kana nga pangutana, so nganong ni aman ka dinhi? Nagpasabot igsoon, nasayop ang dapit nga giadtuan ni Elijah. Elijah, nganong niya magkadini, dapat wala kadiri. Nganong nga nakadto man siya sa di mao nga dapit, tungod sa kadlo. Tungod sa kadlo. Tanaw rin yung iso, pila ka mga eksperyensya atong nadungog, karang naisunog. O? Inay nga unta ang dadun, mga sininag upang pa, ang nadala, mga kaigsunan, luwag. Tungod sa katarantar, mga kaigsunan. Na, busa mga kaigsunan ang kinabuhi ni Elias or Elijah. Nagpadasig ka na to, na kung naanay mga kalisdanan sa atong kinabuhi, mga crucible nga na nagbaga, mga kaigsunan. Kalma ta, di ta mahadlok. Kaya kung mahadlok ta, mga kaigsunan, sa mga crucible sa atong kinabuhi, maratal ta, mga kaigsunan. Makaadto ta sa dapit, nga dili mao. Kaya ang pagkahadlok. Ang pagkahadlok sa maong mga katalagman, ang pagkahadlok sa mga crucible, mao kani ang makapadagan ka nato palayo noon sa atong Ginoo.
sa makadagan ang mga kasuko, mga kaigsunan. Mauni ang makapadali-dali sa atong mga desisyon. Ako balikon. Sa makadaghan kini mga kasuko na to. Mauni ang makahatakan na itong madali-daliun ng mga desisyon sa kinabuhi. Ang mahitabo, mag-una tagdagan, wala pagiyahay kita sa Ginoo, kita na nag-una sa pagpangita. Nga dili man unta to ang dapit nga padtuan sa atong Ginoo. Busa kinahanglan kung naa kita sa mga crucibles, naa sa mga kasakit, problema o guban pa, musalig ta sa atong Ginoo. Bato na nato ang pagtuo nga sa ang atong Diyos maluluyon. Igsoon ayog kalimot. Kining pagtuo gasa ni sa Diyos gikan ka, alang ka nato. Gasa kini sa Diyos. Busa ato ning ampingan kining bililhon nga gasa nga maong pagtuo. Si Salmista David ano na gitugon ka nato? Kung kita magatubang sa mga mapait ug kalisod nga kahimtang. Nagingon si David, enjoy serving the Lord and He will give you whatever you ask for. Magmalipayon ka nga mag-alaga at mag-servisyo sa Ginoo. Kaya ang ihatag bisag unsa pa imong pagapangayon. Salmo 37:4. Enjoy serving the Lord. It's own. Ikaw karon nga nag-alagad, nagmalipayon ba ka nga nag-alagad? Ikaw karon nga nagunito katugdanan para sa buluhaton sa iglesia o sa atong mga unsang responsibilidad, malipayon ba kita na nagbuhat para sa atong Ginoo? Kaya nagingon si Harry David, kung malipayon kita nga nagserbisyo para sa atong Ginoo, bisag unsay atong Panginoon, igahatag. Ang nakatahom nini nga saad mo, kay gisulat kini ni David, samtang gilibutan siya sa mga kaaway. Mga tao nga wala mag-alagad sa Diyos, gilibutan siya. Mga tao nga kaaway, personal ni David, gilibutan siya. Apat taliwala nga gilibutan siya, ni ining mga crucible siya kinabuhi, nagingon siya, enjoy serving the Lord. Magmalipayong ka nga mag-alagad sa imong Ginoo. Magmalipayong ka nga ikaw mag-servisyo para sa Ginoo. Kabisagun sa imong pangayon, kiniiyang igahatan. Tili masayang leksyon ang kahimtang ni David sa pagsulat nini. Kaya bininyo, kung naay tao nga batok ka na to, it's either mo ni atong buhaton. Masukota batok ng tawhana. Or, atog yung ipamatod nga watay sayo, siya mo'y may sayo. Mauning may tabo ka na to, kasagaran, makaigso na. Apa si David, lahi. Gilibutan ikaw sa mga crucibles kinaboy, nagdilaab, nagbaga, naglagiting ang kainit mga kaigsunan. Ingon si David, happy serving the Lord. One. Salmo 37:1. Dili ikaw mahagit sa mga nagbuhat ug dautan. Ayaw kasina sa mga tao nga nagbuhat ug maot diha kanimo. Muna'y tambang David. Mga tao nga perting lisura nimo ikadil, ha? Nakigbato ka nimo, nagbuhat ug madautan, ingon ni Hari David, ayaw kahagit. No? Ayaw kahagit. Sa ilang gibuhat. O ayaw kasi na ni atong mga nagbuhat nimo na di mayo unya ni asinso sila. Ikadua, Salmo 37:5. Itugyan lang ang imong dalan. Saligi siya kay siya magabuhat alang kanimo. Itugyan lang. Crucibles kada boy, itugyan. Number 3, maghilom ka lang sa tubangas Ginoo. Hulata, ha? Wait expectantly for Him. Maghulat ka. Nga adunay imong mapaabot gikan kaniya. Ayaw kahagit o ayaw kasida sa mga tao nga naiasinso nga mo'y nagdagmal kadimo. Sagdahin na sila. Maghilom ka lang. Ikaw pat. Versikulo 8. Likaye ang kasuko ug biyay ang kaligot-got ug ayaw pagdumot.
kay kini makadaot lang kanimo. Soon, abin nimo sa naghinukto ko ninyo ng mga puntoy soon. Nakaingon ako daghang pagyuday, ay mga kamaturas Biblia, ngawa pa na to, may skuti mga kaigsunan. Grabe ang tambag ni David. Nga kung naanak kita sa mga crucible, mauni ang iyang mga tambag mga kaigsunan. Sayog itugot, ngang ato makasakit, makapasamok ka na to, tungod kay atong Diyos, kauban ka na to. Sa diyang naata sa mga crucible sa atong kinabuhi, laoming ang Diyos na usab. Nagbuhat siya para ka rin mo. Busa, ayaw mo pagdali-dali. Kung naanay mga kalibog sa atong kinabuhi, mga problema, dasmag din ni uno, dasmag din to dos, unsa pa, lisod kayo sa baron, kalma yung David, be silent. Ayaw pagdali-dali. Kay kung ikaw magdali-dali, makauna ikaw sa plano sa Diyos. Kini din pag-alagad, kini pag-servisyo sa Diyos ng malipayon. Buti pa sabot na ikaw totally nagsalig sa atong Ginoo. Makaservisyo lang tanga malipayon alang sa Ginoo. Bisag daghan ang mga problema nga atong magyan, magmalipayon gyapon kita kung hingpit ang atong pagsalig ngadto kaniya. Walay makagumot sa atong nauna. Walay makabungkag sa kalinaw mga kaigsudan. Kaysa diya nga kita naana sa nagdilaab ng mga crucibles, ang Diyos adun isulbad alang kanato. Busa, bisag naana sa mga problema, makamautang mo pahiyom. Makamautang mo daig sa atong Ginoo. Tungod kay wailain nga mulabaw sa atong Ginoo, walay makalabaw kaniya siya ragayon. Mo nga di ay mga kaigsunan, ang leksyon na gingon, nga usa, maghulat kita, bisan pa nga na kita sa crucible. Makamaw kita mulat. Karon magsumada na ta. Ang ako nakita din sa atong leksyon mo, kung mabut na sa atong kinabuhi, nga muragwa na tayo madaganan, murag tumoy na sa atong kinabuhi. Lingi, wala to, walay, sulbad. Problema nga, grabe, kabugat. Ang ako nakita sa leksyon mo, di ta malisang, mukalma kita. Hangtod nga kita, makauna-unag mayo. Kaya kung malisang ta, mabut ka na to, ang pagduda. Matubang na kita mga kaigsunan, naanay mga crucible sa atong kinabuhi. Dili tang magbaton o kasuko, ngano na hitabon ni. Kini mga tawhana man nagperisyo ka na ko, ayaw. O gayaw kahadlok, kung bisag ang imong kahimtang grabe na yukalisyon, ayaw kahadlok sa bisag unsa. Kaya kung naa kita mga kaigsunan sa sitwasyon, nga kita mahadlok, wala kita'y maayong desisyon na atong mabuhat. Ang katarantar na ito mo'y atong nabuhat. Hangtod na dili mao ang atong nabuhat. Kung naay mga crucible sa atong kinabuhi, di tamahadlok. Be silent. Salig sa atong Ginoo kay kung diha kita malisang ta sa atong giatubang problema, makadagan ta sa maot o dili mao nga dapit nga wala gitudlo sa atong ginusama ni Elijah. Pariksyon, ang atong leksyon nagadapit. Nagaimbitar ka na to, ngaunta, kung naay problema, may sama kita ni David. Kalma. Kalma lang siya. Wala siya maglagot. Wala siya masuko. Wala siya reaction lang sa diya. Nakalma lang. Kaya nagsalig siya sa Diyos ng Diyos mo intervene. Ang iyarag yung isaligan mo ng Diyos ngayong gilagaran, mas labaw nga nasa yun kay kaniya kung unsay maayo, alam ka na to. Atong tapuson sa mga kinutlo, gikan sinulat ni Ellen G. White. Selected Messages Book 2, page 242. Wala akong masayod unsay gusto sa Dios alang kanako.
kung sa iyang gusto nga akong makuha, di kanining mga kasakit, wala ko masayod niya na. Apan ang Diyos na sayod, unsay pinakamaayo alang ka na ko. Akong ihatag ato kaniya ang akong lawas, akong espiritu kinabuhi. Kay siya mo'y nagbuhat ka na ko, o dilig yun niya ako pakyasun. Ellen G. White. Sunod, si Ellen G. White na giyon. Ang Ginoo dili mahamot kung kita mabalaka o hilabihan nga mawada na yung kita sa pagtuo sa atong Ginoong Isos. Kinahanglan nga makakatong kita sa pagpaniid, sa paghulat, sa malinawon nga paglaom diha kaniya. Kalma ta, mga kaisun. Kita man good, grabe bitaw. Pag-abot sa bakuna, Pastor, grabing pangutan na dres ako. Sa mani, 666 na. Pastor, mau na tingali ni ang gingon nga kita magpabukid na. O, tanawara. Natuan na nga ratol na. O, tuan na muyo na sa layo. Tunas bukid. Mangutan na ta, naunsa man tang bakuna. Ayaw mo pagpauna-una. Ha? O niya, ang katapusan kang kinutlo akong kuhaong Japon, nagyong si Ellen White. Kung mabut kining mga kalisdan na sa atong kinabuhi, we keep looking for some sign as a proof of our faith. Ang ato muling itagwalag to, at tubangan o glikod, magtanaw tao kung sa mga ilhanan sa resulta sa atong pagtuo. Kini atong pagbation, ngayon sa, lalum ang atong mapakita na kita na nagbarog sa pagtuo. Ang pagtuo, dili kini pagbati. It's not a feeling, mga kaigsoonan. Dili kay imong gibati nga nito kaano. Para ang pagtuo is a must to believe, mga kaigsoonan. So, sumada sa atong leksyon mao, naana ta, gilungag na ta sa crucible. Ang kalayo nana sa ilalo, mga kaigsoonan, nagdagaang na, naglagiting ang kainit. Apa di ta matarantar. Di ta matarantar. Kalma lang ta. Natay gipaabot. Di ta mubiya. Bisan taliwala, ngania na ang krusibol sa atong kinabuhi. Mugunit kita. Kaya adunay atong gihulat. Mao nga nagihon, magahulat kita, bisan pang atong kinabuhi, nasa krusibol, mga kaigsoonan. Busa, magampo kita, mga kaigsoonan. Maluloyon nga Diyos, salamat sa imong pasalig karamo. Tudlui kami nga dili kami malisa nga moatubang sa mga crucible sa among kinabuhi. Tudlui kami nga makahulat kami sa imong plano nga dili kami maguna sa imong plano. Tudlui kami sa pagpailog. Kay kung mawala ang pagpailog, dagamo biya kanamo sa pag-alagad. O Diyos, ihatag ka na mo ang pagkamapailubon. Kaya kung na ang pagpailub ka na mo, bisan kami naana nagatubang, naana gilibutan sa mga crucible sa among kinabuhi. Mahibulohab gihapon kami maghulat. Kaya ikaw among gituhan na magaluwas ka na mo sa kalisdanan. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus Maluluhas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoonosab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon. Magkita na usab kita.